Basig ay palit og kulungas baboy dito. Ligya lang ko ni. Ligya mo. Among kuy tubig diri sa ko ang ano, bubon oh. Anong hubos na? Tungod ka init lagi sa panahon. Wala gi tubig oh. Baboy, buko nung may ginabilin. Baligya lang ako ning akong. Ay, sige yaw na. Baboy. Pariro dito, ano to? Ay, seryoso ni ba? Ali ba? Oh. Ali mo ba? Unsa ba diya? Okay, ang atong mga content gabon nawala. Wala na. Oo, no video. Basig i-delete mo. Wala oy. Gapuya ra ba? Daligod. Pati ka puya, wala na yung content to. Wala daw prenjo. Luyaw kay kung nila kuno kay. Oh, Wala na ako tanaw, no video. Unsa ko i-upload to ani ron? Pagkamano to sa Maring Edgar, yaw gitu ba? May share ba naglabok-labok may gapon? Asa mo kuno ga? Suroy ko ng video kuno wala man na. Sure din na. Pag seryoso gumugol kay nawala, suri din ang video di ay. Basig na arap to dia, pre. Wala lagi wala na video. Wala na. Cut. You ready? Camera action. ikaw magod ba? Ako ipasangin lang unsa ka. Ikaw ra gagunit ang imong cellphone na rin diha gibutang ka ng video oh. Sige raw tutulo dia pareha ra gyapon ta nga nawala. Usa man karon. Chapuyan ra bag content usab eh. Biya lalim to tong gihimo gahapon. Sao naman ni ron? Ato karon pa na bay tubig ni akong dunggan. Yung makasabam jud ko sa kong asawa ni ron kay mag-upload to niya alas 6 nawala ang video. Saban jud ka. Si maang buhaton to ni. Wala mo ginaingat. Ang lakaw ingon niyan, lakaw daw. Ang lakaw si iyong lakaw to. Mulakaw di video di. Asa na to palengke? Oh, basi ka viral to, lakaw. Yung viral. Nakatawa na ko ni Trevor. Oh, bakit ni-upload kay viral? Wala god. Yung sa may buhaton to ni. Kaya nga ato laing ko ano to makakita ba? Laing tawo. Lain tawo gon kana bura gid cellphone gani. Wala na gani. Gani ni paingon ito, ni suroy gani. Ang sorry, tuwa na sorry. Sorry daw. Seryoso ta. Seryoso binuang sorry. Sa mo ni. Ang hilak tan tuluan niya. Ito yung hilak na lang guro ta. Testing na tong hilak ug wala tay luha-luha. Pwede. Nag-uul god. Ikaw na. Nag-uul sa Ikaw na kay ako sunod. Di, ang atong buhaton lang di gitong-tugan ani pare nga nawala dito. Sa hilak naman ang hilak mo ha. Usang taon na ani. Ikaw manggod wala ning kuan god. Tanawa ka hilak ko na no. Si wala. Pre, tinud pre. Mama. Kapoy biya gyud mag-content pre. Kapoy biya tinud mag-content pre. Nya inato lang nahitabo pre nawala pre. Nya daghan biya to. Pating isa ka ko pre, istorya na ko pre. Guol gyud kay ko ana pre kay. Daghan biya to pre nya. Nawa pagid tanan. Nindot kay to ba. Problema gid ako gani. Lantog mo sa agad. Hoy, ang problema gid ako gani kay nawala jud ang video. Wala daw kuno. Tanawa daw siya. May hilak eh. Basi nga ratos yung balay gibilin yung ni mo. Binuang. Kaya tuon be. Ha? Tuon na to pre. Bisig nang tago no. Naa dito.